tawag kahimtang sa mga driver. Nagtukong na lang. Pasahan ako. Minsan naman na, boss. Basta, Tungko naman na. Hungit yun. ya? Dapat akong mamay bilang inita. Init ang panahon. Busog mo na ba? Busog na sabaw. Ha? Huwag to magungit. Pinhod. Imong ka, ay gamit mong mahalag eh. Magamit man lagi. Kulit ko. Asara mo na, kaon wag to. Lagi din taon. Gutom na yun. Wasap, wasap, masarap. What? Ako ataw, no pa iban. Tak, kuman lagi. Oh. Mare. Ako na pod.